Maigala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Niyata maigala sa to panaguban sa tulumanon panikay-sikay sa kabuntagon sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon kaninyong alagad. Nonoy B, sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas atong usbon. Kini ang inyong kabrad sa kangina Nonoy B ang mudapit kaniyong maigalas papagiguban kanako hangtod ta sa alas 5 ang takna sa buntag sa paghisgot sa mga mahinungdanong butang nga di gyud nato kalimtan kay gikinahanglan kini nga kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Gikinahanglan gyud na nga ato mahibaluan dili ta magpalingog-lingog og dili ta mahigala nga di nato pakyason mintras buhi pa kita nga maangko nato ni mga butanga. Kining mga butanga mahinungdanon kay ang giwali ni Kristo ug ang Great Commission iwali ang mayong balita aron ang tanang tao makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Mao na ang tumong atong gipasalamatan unang-una nga atong labaw nga makagahom nga gitagaan tag lain nga kahigayunan, gitagaan tag mayong panglawas aron makaarangkada na usab sa paghisgot sa iyang pulong kay iyaha maning pulong nga mahinungdanon aron kita masayod unsaon nato pagkinabuhing Kristohanon. Og labaw na itong gipasalamatan ang atong pagpakigrelasyon diha ni Kristo. Kumusta man ang atong pagbangon karon? Malipayon batang ang gitagaan ta og lain nga kinabuhi, mas labaw tang malipayon mahigala sa dihang nakigrelasyon ta ni Kristo. Kay ang matag usa nga makigrelasyon ngadto kaniya, meaning mihimo mahigalas paghinusol, adunay gihatag nga kinabuhing dayon. Kanang kinabuhing dayon, isumpay na ngadto sa atong ikaduhang kinabuhi nga mao ang makabenepisyo niana ang atong kalag. Dili ang atong physical nga kahimtang kay mawa man ta niining kalibutana. So, mo na ang atong unang gipasalamatan. Dako kay tag pagpasalamat yana kay buhat na sa Ginoo nga dili mabuhat sa tao nga igo ra natong dawaton. Ato ang kunon pinagi sa atong paghinulsol, kanang paghinulsol maigala ba nga mudawat sa kamaturan nga kita makasasala. Di ba? Kay ang atong kinaiyaman God, ato na isgutan yung taw-taon may gala. Sumay buntag sa atong tanan nga mga suking tigpaminawsod sa 44 ka mga kabarangayan sa akom ni atong dakbayan tanang mga barangay officials. May buntag ninyo dihan tanan atong 44 ka mga barangay kapitanes, gatusan ka mga barangay kagawad sa naman Sibios ug tanang mga tanos ug sa mga kandidato gikan sa nasyonal nga pagpasubli or kanang uban magpasubli. Ang uban bago pang miintra gikan sa nasudnong kagamhanan hantod sa lokal nga pagamhanan, may buntag ninyo dihang tanan. Og do na may mga masakit nga pulong unta mahuna-huna na nga dili ginamayo kay isip Kristohanon may gala kinahanglan magkat-on ta og kinaiya ni Kristo nga pagka mapaubsanon. Okay, so may buntag ni Dodong Comiso, may buntag usab ni Ma'am Milane Labilia, ang kapikas kinabuhi ni Pastor Ariel Labilia di Asimang Panginita, Misamis Oriental. Ni Pastor Fresco Sulapas, may buntag ni Muda Pastor. Kang Ma'am Joy Olongayo Famador di sa Bohol, mayong buntag ni Muda Ma'am. O kang Ma'am Laisilin Malim, mayong buntag. O kang Sir Juanito Kababan Sudi, og ni Sir Jojo Asibon kon Asibron Bindanilio, mayong buntag. Og ni Ate Salome Madre dias Barangay Villaverde sa tanan, og ni Mr. Mike Demisilio og ni Ma'am Emilita Demisilio dias Kiwalan, may buntag ninyo diha. Mayong buntag usab og may pagpanikay-sikay nila ni Pastor Joel Ale diha sa Dalipuga, ni Pastor Ricky Belmonte og ni Madam Irene. Og sa mga nag-birthday karong adlaw, happy birthday. Og sa nag-birthday kaghapon, belated happy birthday. Sa mga mag-birthday ugma, advance happy birthday. Bueno, di ta maglangan may gala direta sa atong paghisgutan. Karong butaga magtuon ta atong sublion og atong balikan may gala atong nahisgutan atong nakalabayng adlaw nga ang blasphemy, kining pagpasipala kay usa kini ka butang nga dili gyud mapasaylos Ginoo bisag unsaon. Og kinahanglan ta makahibaw nini unsa day mga butanga, ang mga butang nga napasipalahan nato atong nasalikway nga dili mapasaylo sa Dios. Bisan gani kita sa ato ang kahimtang o sa atong panghunahuna, tingali moingon ta nga buotan man ko kayo. Tigsimba biya pud ko. Unya nag-alagad po ko sa Dios. Hinumduman na to na. Kana may gala ato ng mga panghunahuna nga wa tay nahimo nga mga sayop.
Pero atong masayran pinagi mahigala sa bersikulo nga atong pagkakutloon karubutaga, Matthew chapter 12 verse number 31 o verse number 32. Kining duha ka bersikulo. Si Kristo mahigala nagsulti ani. Ingon sa verse number 31, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. Dili gyud mapasaylo. Nagpasidaan mahigala ang Ginoo, si Kristo man kaigsunan, nagpasidaan ang daan. Tungod dinhi ako nag-ingon nga na kaninyo ang tanang matang sa sala pananglitan. Sa pagpasipala mapasaylo ngadto sa tao. Nagpasipala ka sa tao, unsa ba kadagko sa imong sala tingali ingon ka dagko kay ko sala noy, nakapatay ko, nakapanglaki ko o nakapamayi ko, yun ana, dagko kayong sayop, dagko kayong sala, dagko kayong sala agyod. Di ba? Kung ingon ta niya na may gala apan, ingon ang Dios, mapasaylo na. Mapasaylo. Kung kita may gala sincero sa atong kasing-kasing sa pagpaubos sa atong kaugalingon diha sa grasya sa Dios, meaning sa gamhanan nga Dios ba, mapasaylo ta sa Ginoo. Pero ingon may gala ang verse number 32. Kini gyud nga butang, mo'y bugat kayo may gala og delikado nga ato ning nahimo bisan tuog dili ta kriminal, bisan tuod og dili ta sugarol, mingon ta nga buutan ta nga pagkatao pero nagpasipala ta sa balang espiritu. Kadaghanan ra ba gini? Kadaghanan may galang nga nahitabo sa atong kinabuhi nga ang ato ang magipanghimo sa matang sa pagampo ba nga insakto para nato. Pero sa mata sa Ginoo, rebelde atubangan nga to niya. Ingon sa verse number 32, and whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall forgiven him. Mapasaylo pa. Bisan sa iyang pagkaanak, bisan si Kristo, pasipalaan sa iyang pagkaanak, mapasaylo. Pero, but whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Dili mapasaylo, bisan pa niining kalibutan na, og hangtod sa umaabot pa nga kalibutan o panahon, di ba? Naingon niya, og si bisan kinsa nga nagasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tao, kini mapasaylo kaniya. Apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balang espiritu, kini dili pagapasayloon kaniya, dili dinhi nga kalibutan. Ni sa kalibutan nga umaabot. Unsa man nga kalibutan nga umaabot, kita nasayod may gala nga dunay duha ka lugar ang paingnan sa kalag sa tao. Kay di man ta makalimod kay ang kahimtang sa tao, dunay tulo ka kahimtang, lawas, kalag og espiritu. Kinata masayod niya na. May buntag ni Madam Bernadine Quinones Rivera. Good morning Brad Noy og sa tanan nga naminaw. For example, sa simple nga paagi, ingon si Kristo sa John 14:6, kini example, John 14:6. Si Kristo nagkanayon. Ingon siya diha, Jesus saith unto him, giingnan ni Kristo si Nicodemo. Dili si Nicodemo. Katong nangutanan niya. Si Thomas. Giingnan ni Jesus Kristo, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Siya ang dalan. Si Kristo na ang nisulti. Ako ang dalan, ako ang kamaturan, ug ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa akong amahan, kung dili pinaagi kanako, but by me, ingon ni Kristo. Kung dili ta motuo ani, nagpasipala ta sa balang espiritu. Kay kinsay nagpamatuod, ang balang espiritu mo'y nagpamatuod nini. Si Kristo mianhis kalibutan, dili tungod sa iyang kaugalingong kabubuton, kundi kabubuton sa amahan. Nan, si Kristo, ipaanis kalibutan sa linawas nga pamagi, nakita physically sa mga tao, sa mga Hudiyo, pero ang iyang mga buhat ang nagpamatuod ang balaang espiritu. Kung dili ta mutuon yana nga si Kristo mao ang kinabuhing dayon, nagpasipala ta sa balaang espiritu.
dili na mapasaylo sa Dios. Hinumdumi na, dili na mapasaylo sa Dios gyud. Kay iyang giingon, Matthew, baliko na to may gala ang usa ka bersikulo sa Matthew kapitulo 12 bersikulo 32. Og si bisan kinsa nga nagasulti og usa kapulong batok sa anak sa tao kini mapasaylo kaniya. Apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balang espiritu kini dili pagapasayloon kaniya. Dili dinhi nga kalibutan ni sa kalibutan nga umaabot. Kay bisan pa og tarong tanga tao sa atong unahuna, tarong tanga tao, dili garantiya nga makaangkon ta may galag kinabuhing walay katapusan bisag unsa nato katarong. Kay sa atong unahuna, tarong ta. Pero kung ang balaang pulong ang Ginoo mo itong pangutanon, ingon siya, walay matarong, wala bisan usa. Kay wala may matarong, wala bisan usa, unsa may atong buhaton? Ang kuno nato nga kita usa ka makasasala og nagkinahanglan tag Kristo. Ang kaluwasan nga gihatag ni Kristo, gihatag sa Dios nga ni kanato, pinagi kang Kristo, iyan ang nahimo. Iyan ang gibuhat kita igo lang nga mudawat mahigala sa gasa. Ang pagpasipala mahigala mo ni nga sa atong gibuhat matag adlaw, wa ta nakaalinggat, wala ta nakamatikod nga ang ato dayang gihimo labi na sa atong paghupot may galag pagtulunan nga nakapasipala data sa balang espiritu. Kini usa lang ka giya, usa lang ka sanglitanan nga kung kita dili mo dawat nga si Kristo mo ang bugtong anak sa Dios, nagpasipala tas balang espiritu kay siya mianhi dili sa pagbuhat sa iyang kauliyong kabubuton, kun dili siya mianhi aron sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan. So ang nagpadayag nini ang balang espiritu nga si Kristo mao ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Mo nang ingon siya ang dalan o walay makaadto sa iyang Amahan kun dili moagi kaniya. Kun dili ta mo dawat nini, nan kita nagpasipala sa balaang espiritu. Ang pagpasipala mga kaigsunan mao ang paghimo o mga buhat o paglapas sa pagsulti, mapasipalahon o sa atong mga gipanghimo nga subay sa atong kaugalingong panghunahuna, nakapasipala sa sagrado nga Espiritu sa Dios. Mao nang naa, kay kita mahigala dili kinhanglan nga magsubay ta sa atong kaugalingong kabubuton, mabitaw nang gipasidanan tas pulong sa Ginoo nga dili ta magsandig sa atong kaugalingong pagpanabot kay mamahimo nga mapakyas kita. Mapakyas kita tungod kay mo na gihimo sa mga Parisiyo. Mao na gihimo sa mga eskriba. Ang mga eskriba, grupo mahigala sa mga maalamon nga tao. Pero ang ilang kaalam, kutob lamang sa ilaang unodnon nga kahimtang. Wala sila kasabot mahigala sa gihimo ni Kristo sa espirituhanong kahimtang. Kabantay ta nga diha mahigala sa Mark chapter 2 verse number 5. Naa diha. Now, kana diha may gala ni ingon si Jesus may gala ni ingon when Jesus saw their faith. Si Jesus may gala sa dihang nakakita sa pagtuo, he said unto sick of the palsy. Katubang masakiton sa paralysis. Masakiton. Unsa iyang gitawag? Son. Unsa man ang son? Anak. Di ba nganong iyang giingnan nga anak? Son, thy sins be forgiven thee. Ngano man nga nagkasakit man ang tao, doon naman say balatian sa iyang physical nga kahimtang. Pero nganong ang tubag ni Kristo niingon man, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Sa ato babot sabton may gala ba nga si Kristo dili lang ang iyang gihimo nga pagpangayo ba sa mga masakiton, dili lang sa pagkasakit physically, kundili alang sa mga masikiton spiritually. Ikaw karon, kita, wala ba tay sakit sa ato espirituhanong kahimtang?
Kumusta man ang atong pagpakigrelasyon diha ni Kristo? Kay ko nagsigit og simba, nagsigit og luhod, pero kutob lang may galas tong nahuna or mahimo nga maabot may galas tong kasing-kasing apan subay sa tradisyon nga gitudlo sa tao, mahimong walay kapuslanan ang atong pag-alagad. Munay timan munay kuyaw. Munay kuyaw may gala nga nagmatinud-anon ta sa pag-alagad sa Ginoo kay sa atong unahuna nga kining atong gihimo nga pagpangalagad insakto ni pero day pagpasipala at tubangan sa Dios. Pagrebuilde at tubangan sa Dios. Mo nang giingon may gala bitaw sa kanang giingon sa Isaiah ato ganing tanawon may gala sa Isaiah. Isaiah kapitulo 63. Dereta, kapitulo 63, versikulo 10. Dere may gala nagkanayon ang pulong sing Ginoo. But they rebelled. Sila kuno mi rebelde. Kinsa man ning mga tawanang ni rebelde kay kun imong tanawon kini nga bersikulo, kini nga chapter dinhi, imo makita nga ang mga tao niining mga panahona naghimo og mga pag-ampo ngadto sa mga larawan. Which is usa ka matang, usa ka paagi nga pagpasipala sa balaang espiritu. No? Ingon siya apan sila mirebilde og mihasol sa iyang balaang espiritu. Busa iya usab ngadto sa pagkahimo nga ilang kaaway og siya nakig-away bato kanila. Ang Dios may gala makig-away gid. Makig-away may gala sa mga tao nga magpasipala sa balaang espiritu unya wala ra bagi kapasayloan may gala sa mga sala. Sa New Testament may gala dili lang diha sa Old Testament hangtod pa sa New Testament nga pagpasidaan sa pulong sa Ginoo nga usa ka dili mapasaylo sa Dios. Ephesians chapter 4 verse number 30. Ato makita din may gala. Di ba? And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Nganong di man ta modawat may gala sa silyo ngadto sa adlaw sa pagtubos. Di ba bag-o lang natong hinumduman ang kamatayon ni Kristo nga siya naghimo pagpalansang sa cross, nagpaaga sa hamiling dugo, namatay siya. Tinuod nga namatay. Nalubong siya. Apan wa siya nagpabilin sa lubnganan, nabanhaw siya. Mo ni mayong balita alang kanato. Kay kutob sa mga mudawat niya na makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Mo na may gala ang saad sa Dios. Mo na ang pasalig sa Dios nga atong dawaton. Pero kung kita magpabilin sa paglingog og dili pagdawat niya nga kamaturan, nagpasabot nga nagpasipala ta sa balaang espiritu, nan walay kapasayloan nga atong maangkon. Magpabilin ba ta diha nga pagtulunan? Magpabilin ba ta niana nga pagkaignorante sa pulong sa Ginoo? Nga magpabilin ba ta nga usa ka pagano? Pagano ang tawag ana? Basta ang mga tao nga walay alamag sa pulong sa Ginoo, dili manumbaling sa maayong balita nga gisangyaw ni Kristo. Kay ayang pag-ayo sa mga masikiton, dili lang kay nag-ayo sa physical nga kahimtang sa mga tao, kundi nag-ayo usab siya labaw na sa espirituhanong kahimtang. Ako nagpasalamat og dako. Nganuman, tungod kay naayo ko sa akong espirituhanong kahimtang. Nganong naayo ko? Tungod kay akong gidawat dunay mga tao nga gigamit sa Ginoo nga ako napahibalo nga mao ni ang kamaturan, mao ni ang paagi sa Dios nga kita makigrelasyon ngadto kaniya. Unsa may paagi nga atong isugid, maghinulsulta sa atong mga sala. Kanus amang ka maghinulsul sa imong mga sala unya na kung muskitiruhan ka og tabla, lisod kay nang dunatay paghinulsul nga paghimuon pero wala nay mahatag ang Dios nga mahatag mga grasya tungod kay patay naman itong physical nga lawas. Sama ba sa rich man nga naghinulsol siya, perting bako, perting hilak, perting dangoy-ngoy, pero nahatag ba sa Dios ang gipangayo ngadto niya? Wala na. Abi niyo mga kaigsunan, dunay usa ka pagpamatuod. Dili tanang mga Parisiyo
nga tiga o kasing-kasing. Dili tanang mga kay ngano, naay usa ka Parisiyo nga nagpamatuod nga nibiya sa iyang pagtulunan pagka-Parisiyo. Nigawas sa iyaang gihuptan nga pagtulunan nga nagsunod sa tradisyon. Gani daghan sa gipatay. Ang kanang makapatay ka og tao, kung nakapatay ka og tao, kay na iniingon, basta nakapatay gani, di na gyud malangit. Dili na mao'y kamatuoran. Dili buot pasabot nga patyon na lang nimo ang tao. Dili pod. Kay kun ikaw dunay intensyon sa pagpatay og tao, di gyud ka mapasaylos Ginoo. Pero ang imong pagpatay og tao, dipinsa sa imong kaugalingon tungod kay gihilabtan ka, may katarungan. Di ba? Kay wala man po'y record nga naay tao nga wala kapatay nga nakaadto siya og langit. Kay katong rich man wala man to nakapatay. Unsa may sala nga iyang nahimo nganong naadto man siya sa impyerno. Impyerno man gito kainit mga lugar. Gisaysay man may galas sa libro ni Lucas nga ang rich man namatay siya og didto ang iyang kalag sa init nga lugar. O di ba? Init nga lugar di impyerno. Gisakit sa permente. Bisan gani sa iyang pagpangayo og tinulo nga tubig, dili na mahatag sa Dios. Nga naman, patay naman siya. Ang paghinulsol may gala sa diyang mamatay na ang tao, dili na mahatag sa Ginoo. Kanus aman mahatag may gala karon nga buhi pa kita. Mo nang ingon may gala ang pagpamatuod sa usa ka tawo sa unang Timoteo. Direta sa tapakadiyot ha? Nawa ko sa testimony nga usa ka tawo Direta may gala sa unang Timoteo kapitulo 1. 1 Timothy chapter 1 verse number 13. Usa ka Parisiyo, di ba ang Parisiyo may gala, di basta-basta. Grabe na og hupot kung tanaw nimo ang ilaang doktrina gayod sa pagtulunan sa tradisyon nga gitudlo kanila. Grabe. Mayin ka nga mabitaw nang si Kristo miingon, kung ang imong pagkamatarong, kuanta ba? Kanang ang atong pagkamatarong mo sa ligan, kana bang sa atong pagpanabot nga matarong ta? Kung ang atong pagkamatarong nga gihimo, mulabaw pa sa mga Hudiyo, nga gani ang mga Hudiyo, wa gani makaangkon may galas kaluwasan, pero dunay usa ka Hudiyo. Gawas ato nila ni Juan, gawas ato nila ni Peter, kay wa may record nga niagin sila ni rebelde sa Dios. Wa may record nga ilang gipangluto sa mga Kristohanon. Ang nai-record nga gipangluto sa mga Kristohanon kinsa? Si Pablo. Sawa pa siya mahimong apostoles. Parisiyo siya. Muni ang testimony. Who was before blasphemer. Tigpasipala, mapasipalahon. Kinsa? Kinsa kaniadto usa ka tigpasipala. Kinsa man na? Di ba si Apostol Pablo ni? A persecutor. Injurious. Dili lang kay tigpasipala, manlulutos pud siya, tigdagmal sa mga Kristohanon nga nagwali sa mga balita. Kay dili sila gusto. Mabitaw na nga na mga Kristohanon karon nga gipamatay. Kay dili gusto ang mga tao nga mudawat sa kamatuoran. Kaya nagpabilin silang utok o kultura o gunahuna nga ang ilaang nahuptan nga pagtulunan insakto. Pero subay sa ilang kaugalingong pagpanabot. Dili subay sa balaang espiritu nga gikasulti sa balaang Biblia. Mga kaigsunan, wala ba gyulain nga basahon? Kung makita nimo, kung imong tan-awon ang uban nga mga libro nga miingon sila niangko nilang balaan. Naa may gipili nga mga tao. Pero ang Dios may gala, walay gipili. Unyara, ato nang iskutan. Kini, diri sa ta. Pagpamatuod, may gala sa usa ka tao nga tigpasipala. Gawa sa
siya nakahimo og tigpasipala, tig dagmal. Kay manlulutos man siya. Uninjurious, tig dagmal. Apan, ingon siya, but I ha, niangkon siya, but I, apan ako, nakadawat og kaluoy. But I obtain mercy, because I did it ignorantly in unbelief. Di ba? Apan, ako nakadawat og kaluoy tungod kay ako, mibuhat niini nga ignorante diha sa pagkawalay pagtuo. Mao na may gala ang resulta di ay sa tao nga walay pagtuo diha kang Kristo makahimo og pagpasipala sa balang espiritu. Timan ina. Mao na nahimo ni Apostol Pablo. Yang testimony ni recorded sa Biblia. Wala kay lain nga mga paresiyo siya. Kung atong tanawon may gala. Karon atong mahuna-huna may gala dinhi. Atong matimbang-timbang o atong makumparar sa atong kaugalingon. Ako kaha, dili ka ko masakiton sa akong espirituhanong kahimtang? Si Kristo nangayo sa mga masakiton. Dili lang physical, kundi hasta na spiritual. Iya pa yung gi-address, anak. Nganong iyang gitawag anak? Mga kaigsunan, ang Ginoo naghatag may galag kahigayunan sa mga tao nga tawgon og anak. Kung sila mutuo, kay kining pagtuo may galang nga pulong. Kining balaod sa pagtuo na balaod sa pagtuo. Kining balaod sa pagtuo, dili ni ato nga pagtuo. Pagtuo na diha kang Kristo nga atong gidawat. Mao na ang balaod sa pagkamatarong, ang katapusan sa balaod sa pagkamatarong, walay lain. Si Kristo, dili kita. Si Kristo na. Na may gala, mabasa nato na may gala sa Roma, Kapitulo. Kiniha, testimony sa kaparisiyo ha, nagpamatuod, nga siya kaniadto nagpasipala sa balang espiritu. Kita may gala ato sang di sa ta madto ari sa ta kining pagpasipala sa balang espiritu sa ato dili ta wala ta makahimo og pagpanglutos, di ba? Kay isip Pilipino, kay kining Pilipino maluluyon man gyud. Dili ta tigpasipala og tao. Dili ta tig bugal-bugal sa tong silingan kung ugaling butan gyud ang tao. Ingno na to, butan tang tao. Butan tas tanang butan gyud. Musimba ta, ana. Pero unsa nga klase nga pagkabutan ang niya nato? Subay ba sa atong kaugalingong pagpanabot? Ingon bitaw ang pulos Ginoo. Ari ta may gala sa Proverbs chapter 3. Kini, ingon may gala ang pulos Ginoo. Verse number 7. Be not wise in thine own eyes. Basin sa ato lang ng pananaw. Di ba? Nga kita maalamon, kita tarong sa atong kaugalingong pagpananaw. Be not wise in thine own eyes. Unsay gisulti? Fear the Lord, kahadlok ang Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, dili nang kurog-kurog ta, kundi muhatag tag respeto. Sa tibok adlaw natong kinabuhi, 24 oras. Natay oras nga atong igahin. Aron kita makapahilayo sa mga dautan. Unsaon man nato na? Doon ay mga giya may gala. Ang giya mao ni, aron kita makasugakod, makalahutay sa pagpuyo ning kalibutan nga magsubay sa pagkakristohanon man kata. Di ba? Kristohano man kata. Ang kagrabe may gala nga gihulagway ni Hesus ang pagpasipala batok sa balang espiritu. Ang ubang mga tao wala kinahanglana nga mahadlok, nga muhimo og dili mapasaylo nga sala. Wala mahadlok tungod kay kitang tanan, wala man tay kahibalo. Resulta man na may gala sa walay kahibalo sa iyang pulong. Mo nang ang atong unahuna nagpabilin nga maalamon ta sa atong mga pananaw. Maalamon ta sa atong mga pangunahuna. Bisag wa tay basa-basa may galag Biblia. Maalamon ta. Di ba? Sa ato ra ng kaugalingong panghunahuna, ato ng kaugalingong pagpanabot, nga maalamon ta, pero dili na iya sa Dios. Kaya nga naman, wala man tayo respeto sa pulong sa Ginoo. Di man ta mo dawat, mutuo ta nga nay Ginoo, pero dili ta mo tuo sa ihang pulong. Unsa na nga klase?
Di ba? Unsa na ka klase nga pagtinarong? Mga kaigsunan, usa na ka pamaagi sa pagpasipala sa balaang espiritu. Kinahanglan ta makaibaw niya na. Usa sa mga kinaiya sa maong sala mao ang balaang espiritu mohunong sa pagkonbikto sa sala sa kinabuhi sa usa ka tawo. Mao ang kamatuoran nga ang usa ka tawo mahimong mabalaka mahitungod sa usa ka partikular nga sala. Nagpakita nga siya dili labaw sa grasya. Kinahanglan maghinulsol dayon, di ba? Muna makaigsunan, maghinulsol ta. Ang paghinulsol maigala mo resulta ngadto sa pagpakigrelasyon diyan ni Kristo. Mo nang ingon niya pagpakatawo pag-usab. Kanus aman ta magpakatawo pag-usab? Diha sa kamatuoran kasi ang Dios kinahanglan nga simbahon diha sa espiritu kamatuoran. Dili mo simba sa mag-atubang o unsa pa nang giatubang nimo diha. Dili magsimba og baka o unsa pa nang mga mananap o bukid o kadagatan. Di ba na mga tao ingon niya na. Ang mga yawi sa dili pagpakasala batok sa balaang espiritu mao kini. Una, magiyahan sa espiritu. Unsa man pagiya sa espiritu? Kinahanglan mugahinta og panahon, oras nga atong respetuan ang ihang pulong. Ang Dios makigsulti kanato pinaagi sa atong pagbasa sa ihang pulong. Dili nato matilawan may galag unsa kanindot ang pulong sa Ginoo kundi ta mohatag og higayon. Kay mora ning butanga, mora ni ang bugtong butanga gibilin sa Ginoo nga kanato nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Kutob sa mga morespeto og mutuo niining pulong makaangkon usab og kinabuhing walay katapusan. Mao na, number 2, mapuno sa espiritu. Unsaon man nimo pagkapuno sa balaang espiritu kung wa kay nakatunan nga pulong? Unsaon man nimo pag-meditate day and night kung wala kay nakatunan nga pulong sa Ginoo? Unsa may imong mapaabot nga paglamdag pinaagi sa espiritu? Ikatulo, paglamdag pinaagi sa espiritu. Unsa may imong mapaabot nga lamdagan ka sa espiritu sa Dios kung wala kay nakatunan nga pulong? Unsaon man nimo? Unsa man imong gihimo nga matag adlaw? Abi nimo akong goal sa matag tuig mahigala kinahanglan mahuman akong basa ang Biblia. Mao na akong goal sa akong kinabuhi. Gikan sa Book of Genesis padulong sa Revelation. Karon dili sa ingon nga pag-alsa mahigalas kaugalingong bangko kay isip Kristohanon katungdanan mahigalas sa tao. Di ba? Mga play kag security guard. Naay mga palisya nga sundon sa imuhang gibantayan. So isip security guard, musunod ka sa imong katungdanan. Dili mahimo nga imong duty gabi mutunga kag buntag. Dili pod pwede. Mo ni may gala naate katungdanan nining kalibutan na. Kita may gala naate katungdanan. Isip Kristohanon katungdanan na to. Ang pagrespeto siyang pulong. Unsa nga klase nga Kristohanon ang naa kita? Kung wala tay respeto may gala sa ihang pulong. Ang kanunay lang tang nagpasipala sa balaang espiritu. Unsa man nga giya sa balaang espiritu kung kita walay pagpamalandong siyang pulong. Unsa man pagpuno sa balaang espiritu ngani kanato kay ang espiritu sa Dios kung kita kanunay magpasipala muundang og konbiktar sa atong kasing-kasing. Mahimong magmaluyahon ta. Mahimong magmasakiton ta. Ang timailan sa tao nga masakiton sa espirituhanong kahimtang naglunang sa bisyo. Naglunang sa bisan unsa nga mga binuhatan nga gihimo sa mga tao sa kalibutan nga wala nagkaila og Dios, nga kanunay nagrebelde sa Dios. Bisan wala na sa tong nahuna. Bisan wala na sa tong nahuna nga nakigrebelde sa Dios, pero ingon ang balaang kasulatan, ang description sa balaang kasulatan. Ang tao nga nagpasipala sa balaang espiritu nagrebelde sa Dios. Di ba? Kinahanglan tang makakaton yan na. Kinilagmit ang labing wala masabtan sa kaluwasan kasulatan sa Biblia, ang akong kaugalingon, ang kamaturan nga ang usa ka tao nga nagpakabana nini, nagpamatuod nga wala siya makahimo sa dili mapasaylo nga sala. Sumonang ang pulong sa Ginoo atong balikan ang Matthew bugat pa gini. Ang Matthew
chapter 12 verse number 32. Bugat ni may gala nga sala nga nahimo sa tao. Kay bisan tuod may gala og wala ta magunahuna nga nakasala ta sa Dios, pero mao ni ang kamaturan. And whatsoever, wala ni mi-address may gala usa ka grupo. Wala nag-address may gala si bisan kinsa. Ang ingon sa Dios, si bisan kinsa. So wala magtumbok may galag unsa nga klase nga tao, Parisiyo ba ka, Eskriba ba ka, Pilipino ka ba, Muslim ka ba, Indiano ka ba, bisan kinsa. Kay bisan kinsa man, tanang tao applicable. Tanang tao gitawagan, tanang tao gipasidan-an. Si bisan kinsa nga nagsulti og mga pulong against batok sa anak sa tao kana pagapasayloon. Apan si bisan kinsa tiyaw na may gala bugat kay ning akusasyon. Bugat kay ning nga sala nga sa atong nahuna wala nato ni nahimo. Apan sa matag adlaw natong ipanghimo nakalapas ta may gala sa balaod sa balaang espiritu. Nakahimo ta og ang atong mahulagway dinhi may gala mao gyud ang mga Parisiyo. Kay ang mga Parisiyo, grupo may gala sa mga tao nga grabe ang ilang doktrina, paghupot sa pagtulunan nga kun puasa gyud. Kun basta mao ni may gala ang saysay ni Apostol Pablo kay siya usamang pud ka abogado. Ingon dinhi kini mapasaylo kaniya ang usa ka tawo nga wala gayod maladlad sa balaanong gahom og presensya ni Kristo mahimong mosalikway kaniya sa pagkawalay alamag og mapasaylo. Nga magunahuna nga ang pagkawalay pagtuo mao gyud na. Ang pagkawalay pagtuo muhatag og dalan ngadto sa tinuod nga paghinulsol. Bisan ang usa ka Parisiyo sama ni Saulo kay wala pa siya nahimong apostoles ni Kristo, ang iyang ngalan Saulo. Parisiyo siya. Sa Tarsus mahimong mapasaylo tungod sa pagsulti batok kang Hesus o sa paglutos sa iyang mga sumusunod tungod kay ang iyang pagkawalay pagtuo nagagikan sa pagkawalay alamag. Kinahanglan nga ato ning kapanaminan ang nahimo ni Saulo. Nga konbiktado nga nahimong Kristohanon, na kumbinser nga nahimong Kristohanon og naghinulsol og nisunod diha kang Kristo. Mao na may gala testimony man ni Saulo mo bitaw nga tanan nga mga pare, dili kalimod ha. Tanan nga mga pare nga nagtuon niini nga pulong na kumbiktar ang ilang kasing-kasing. Unsa kaha may gala kung ang usa ka leader sa simbahan perting wali. Perting wali ba? Sige wali may gala bisa kada adlaw pa siya nagwali. Pero ang kinatibuk-an sa tumong sa maong wali, kana bang gisugo ni Kristo ba? Pagpanglakaw kamo og isang yaw maayong balita. Kana ba? Isang yaw maayong balita aron ang mga tao makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kung wala ta ni ana, useless ang atong mga wali. Kaya maora ba ginay kuang gyud? Maora ba ginay kinatibuk-an? Mao nay basic nga kinahanglan masabtan sa tao. Kay kung dili masabtan sa tao, bisan pa og kapila nimo basahon ang Biblia, Genesis to Revelation. Bisan pag imo nang gibalik-balik pero wala ka nakatunong o wala ka nakasabot sa giwali ni Kristo nga kinabuhing walay katapusan. Buot pasabot ba nga hangtod karon wala pagyapon tay relasyon diyan ni Kristo. Nagpabilin ta sa atong pagkaignorante nga bisag nakadungog na ta nga si Kristo nagpakamatay, nagpaagas nga miling dugo, nalubong dang tagtulog adlaw, nabanhaw ug dili kita motuon niya na kaya nagpamatuod niya na ang balaang espiritu. Nagpabilin ta sa pagpasipala sa balaang espiritu. Kaya nagpabilin man ta nan kung mamatay ta asa man ta paingon. Bininyo makaigsunan na sinati gyud ako ni og tested gyud ni sa tanan nga mga tao nga mag-ungaw sa kamatayon.
walay lain nga adtuan, walay lain nga pangitaon. Unsa may pangitaon? Usa ka butang nga pangitaon nga sila unta makasiguro nga maadto sa langit. Mao na kadaghanan kay sa mga nagsakit nga sa wala pa bawiis kinabuhi maghinulsol, gani sa ilang paghinulsol maghilak. Ngano man na ang ila ang paghilak may gilaw sa ka matuod nga paghinulsol. Kana bang nagungaw nas kamatayon? Kadaghan ko nakasugat ana. Nagungaw nas kamatayon. Sa diyang buhi pa, sa diyang ligon pang lawas, sultian may gilas sa mayang balita, magpalingog-lingog lang, ngisi-ngisi lang, di ba? Padayon lang gyapon sa gihimo nga paghimo nga di ay ang gihimo sa matag adlaw nagpasipala sa balaang espiritu niya di man day na mapasaylo. Oh. Basta lang kay kanang hunahuna ba nga basta lang kuan magtuman lang ta sa atong maayong kinaiya. Oh, maayong kinaiya. Kanang maayong kinaiya may gala, maayo na. Pero mas maayo gitong maayong kinaiya nga atong nakuha gikan kang Kristo. Kay maapektuhan ta. Kay ang taong Kristohanon makakuha may galag karakter nga iya ni Kristo. Pagka mapaubsanon, naaman tay kasuko, di man gyud mahitabo may gala kay naamaning atong pagkatawhanon pero makunahon na ta ba? Kung kita may gala nalig-on diha sa iyang pulong, ang balang espiritu mo na mumaymay nato. Psst. Oh. Ayaw pagpalabi sa imong gibati kay motaas ang presyo sa imong dugo. Oh. Pahimangnuan tas balang espiritu. Ayaw sa pagpalabi sa imong gibati. Ayaw pagpadala sa imong emosyon. Kay ngano, atakihon niya ka. Kay atakihon ka, mamubo imong kinabuhi, di ka kapadayon sa papangalagad sa Ginoo o pagpadayon sa iyang bulhaton. Ingon na may gala. Ang balang espiritu magpahimangno. Munang gitawag may gala og ang balang espiritu muhatag og pagpuno. Number 1, magiya ang balang espiritu. Mupuno kanato ang balang espiritu. Maglamdag kanato ang balang espiritu. Mo nang naa. Di ba? Oh, mo nang naa makaigsunan nga dili nato ni isalikway. O undangon nato, unaw-unaw nato, undangon nato may gala ang pagpasipala sa balaang espiritu. Kay bisan pa tuod may galag moingon ta nga wa man ko nagpasipala sa balaang espiritu. Oh, moingon ta niana. Pero wa ta masayod nga ang atong dili pagtuo kang Hesus Kristo nga siya bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Nagpasipala ta sa balang espiritu kay dili man siya mo'y nagpamatuod kun dili ang balang espiritu man. May buntag ni Ma'am Cecil Labrador Ordes, ni Ma'am Lia Lambirang diha sa Cebu. May buntag nimo diha ma'am, mayong pagpanikay-sikay nimo diha. So morning niya nga kanang atong balikan may gala, atong hunaon-hunaon ba nga unta kita makabaton og susama sa nabatunan ni Saulo. Atong balikan ha, nindot kay may galang testimony ni Saulo. Ngano bitaw nga daghan ang mga tao nga nakumbiktar sa pagkakristohanon? Tungod na may gala kay sigig basa sa Biblia. Ang pagbasa nimo sa pulong sa Ginoo usa ka pamaagi sa pagrespeto siyang pulong. Pagrespeto sa Dios. Ang pagbasa siyang pulong atong gipaminaw ang pagpakigsulti sa Dios nga ni kanato. Kinsa man atong gipaminaw kung wa tay gibasa may galang nga pulong. Dili nato ma-appreciate ang kaanindot sa pulong sa Ginoo kon dili ta mohatag og panahon nga mo respeto siyang pulong. Laliman mo 24 ka adlaw, 24 ka oras ang gihatag sa Ginoo nga ni kanato. Nagginawa ta, gitagaan tag libreng hangin. Ang libreng hangin walay gipili nga tao. Gihatagan tanan. Oh, matinuon ka o dili matinuon kang Kristo, gihatagan ta tanan. Libre ta tanan, di ba? Hangin, libre ta tanan. Tubig, libre ta tanan. Oh. Gawas lamang niya tong dunay tubig nga kinuha, nakakonektar sa nawasa kay na may bayad na. Oh. Pero sa tinuod nga tubig may gala tinubdan sa tubig walay bayad. Iya na sa Ginoo. Labaw na ang hangin. Kay kung wala pa tatagaing hangin, nangamatay na unta ang mga kriminal.
Nangamatay na unta ang mga Fulani militant nga sigig pamatay sa mga Kristohanon dito sa Nigeria. Nangamatay na unta na sila. Pero ang Ginoo dili ingon niya na, patas. Ang iyang panawagan alang sa tanan. Nga musangpot nga tos pakinulsol si Kristo ang gi-address sa tanang mga tao nga maghinulsol. Kang John the Baptist, baptismos paghinulsol. Ingon siya, si John the Baptist bitaw ni ingon siya nga ang iyaang pagbautismo literal nga tubig. Pero ang musunod niya, magbautismo sa balang espiritu. Kang Kristo na, ang balang espiritu may maghatag kanatog kumbiktar des tong kasing-kasing. Nga ang atong pagkaanak sa Dios, ang naghatag kanatog pagpanabot niya na ang balang espiritu. Mo gyapon ni ingon ni Kristo. Kinsa man ang naghatag og panabot kang Apostol Pablo? Nga sa ulo sa dihang wala pa siya mahimong Kristohanon, wala pa siya mahimong apostolis ni Kristo. Gani siya ni angkon ang pinakaiwit o pinakagamay nga apostolis mao siya. Pero sa iyang kung atong tanawon si Apostol Pablo sa iyang credential, sa iyang pagkatao, abogado siya. Sikat sa ilang panahon. Kwartahan sila. Kay usa ka parisyo dili man pwede nga mahimong parisyo, di pun mahimong abogado kung walay kwarta. Kwartahan sila. Kung parte mahigalag pagtulunan sa pangreliyon, grabe ang mga parisyo. Mo nang si Apostol Pablo gikan sa pagkabata, grabe. Mo nang iyang gihimo ng lutos sa mga Kristohanon. Kutob sa nagwali og maayong balita. Ang giwalis maayong balita kaluwasan na siya kinabuhing dayon. Kutob sa mudawat niya na makaangkon kinabuhing dayon. Mo nay labing mahinungdanon. Maunay nadawat ni Apostol Pablo. Tungod sa kaluoy sa Dios, nagpatigbabaw ang kaluoy sa Dios. Muna ang kaluoy sa Dios ngani kanato nagpatigbabaw. Kanus aman ta mo pailawom sa kaluoy sa Dios nga nagpatigbabaw hantud karon nga wa pa ta gipatay, buhi pa ta hantud karon. Kanus aman ta moundang sa atong pagpasipala sama kang Apostol Pablo. Kanus ta moundang sa pagpasipala sa balang espiritu. Hinumdumi nga ang gihimo ni Apostol Pablo labaw pa sa imong gihimo. Tingali karon, wala ka naghimo og pagpangluto sa mga Kristohanon. Pero naghimo ka og pagpasipala sa balang espiritu kay imong giampuan dili tinuod nga Dios. Kanang gadupa nga kahoy mo na imong giampuan, mo na imong giludhan. Pagpasipala na sa balang espiritu. Dili na mapasaylo sa Dios. Hinumdumi na. Dili na mapasaylo sa Dios. Oh. Mo nang ingon niya, apan kadtong nakahibalo sa mga pangangkon, ang mga nakahibalo sa iya mga pangangkon tinuod og nagasalikway kaniya bisan pa niya na nakasala batok sa balang espiritu. Kung dili data mutuo sa gisulti ni Kristo, labi na nga niingon siya nga siyang kamaturan, siya ang kinabuhi. Kung di ta magatuo niya na, nagasalikway ta o nakasala ta batok sa balang espiritu. Kaya nagpamatuod, mao man ang balang espiritu. Tungod kay ang balang espiritu mao ang nagpamatuod nga si Kristo og nagpahibalo sa iyang kamatuoran kanato. Ato na mabasa mahigala. Kung atong basahon sa Juan Kapitulo 15 versikulo 26. John, ang balang espiritu mo ay nagpamatuod. John 15, usa lang ni sa mga daghang mga bersikulo nga atong pag-isgutan. Pero sa pagkaron, mao lang ni. Ingon siya, apan, sa diha nga ang maglilipay, moabot na, kinsa akong ipadala nga na kaninyo, gikan sa amahan. Bisan ang espiritus kamatuoran nga nagagikan sa amahan, siya magpamatuod mahitungod kanako. Ang nagpamatuod nga si Kristo mianis kalibutan ang amahan. Ang balaang espiritu. Kay kita nasayod nga ang inahan ni Jesus sa iyang pagkatao, mao si Maria. Apan ang iyang amahan, mao ang balaang espiritu. So ang nagpamatuod nga si Kristo niyas kalibutan, ang balaang espiritu. Di ba? Kung kita mahigala, dili matinuhoon sa gisulti ni Kristo, nagpasipala ta sa balaang espiritu. John 16.
Atong tanawon may gala unsa bay gisulti sa John 16 chapter 14 nagkanayon. Ang pulong sa Ginoo si Kristo ang namahayag. He shall glorify me, for he shall receive of mine and shall show it unto you. Siya mohimaya kanako, kay siya magdawat gikan kanako og mupakita nini nganha kaninyo. Yang giingnan ang mga tinun-an. Nan karon kay nakabasa ta nini mupakita ang Ginoo nganhi kanato. Sa bersikulo 15, ang gisulti ni Kristo ingon siya, all things that the Father hath are mine. Therefore said I, that he shall take of mine, and shall show it unto you. Ang tanang mga butang nga nabatunan sa amahan, ako di ba? Mo na iyahang gisulti. So ang nagpamatuod ang balaang espiritu. Busa ako miingon nga siya magkuha gikan kanako og mopakita nini nganha kaninyo. Walay kapasayloan nga posible alang niining mga Pariseo nga nakasaksi sa iyang mga milagro. Sa unang kamot nahibalo sa kamatuoran sa iyang mga pag-angkon. Og sa gihapon nagpasipala sa balang espiritu tungod kay sila ila nang gisalikway ang labing hingpit nga posible nga pagpadayag. Ilang gisalikway. Gani nagtinguha pa sila sa pagkutlo sa kinabuhi ni Kristo kay naglagot sila. Nan, padayon sila nakigrebilde sa balang espiritu. So ingon ana, ang kinaya sa mga Pariseo, dili kaha atong mga kinaiya karon. Sa atong mga unahuna, masabtan gayud nato kini nga kinahanglan natong mahibaluan ug masabtan kung kinsa ang Espiritu Santo. Si Jesus miingon nga magdala siya og usa ka maghuhupay, Espiritu Santo, di ba? Magdala siya og usa ka maghuhupay nga moanhi og mopuyo uban kanato. Ang Espiritu Santo mutudlo kanato, mugiya kanato og muhupay kanato. Ang paglimod sa Espiritu Santo mao ang paglimod sa atong kaluwasan. Ang dili pagdawat sa kaluwasan naglimod sa Espiritu Santo. Kay naglimod man ta sa Espiritu Santo, dili na mapasaylo sa Dios. Bisan pag muhilak kapag dugo. Mga kaigsunan. Susama sa rich man nga mityabaw gyud maayo, misinggit nangayo og pasaylo sa Ginoo. Tanang paghinulsol iyang gihimo. Dili to siya kriminal ha. Dili to siya kriminal. Usa siya katarong nga tao dinis kalibutan. Rich man siya. Usa siya ka tigsunod og doktrina sa relihiyon. Nagpuasa kaduha sa isa ka semana. Muna ang kasinatian mahigala sa rich man. Pero unsa nahitabo niya? Iyang gisalikway ang Espiritu Santo. Ang balang espiritu iyang gipasipalahan. Kaya wa siya mudawat mahigala sa kaluwasan. Unsa nahitabo niya? Imperno ang iyang bagsak. So karon makauna-una tata nga kining atong nahisgutan usa ka mahinungdanon alang kanato. Nga dili ta magpabilin sa pag-ignorante siyang pulong kay kung magpabilin ta sa pag-ignorante siyang pulong nga kadadlaw ta naghimo og pagpakigrebilde sa Espiritu Santo. Di ba? Mao na makaigsunan ang mensahe karon nga buntag. So hinaot nga ang ato ang nahisgutan nakahatag og pagtulunan kanatong tanan, napun-an ang atong kahibalo og kini maghatag unta kanato og magresulta ngadto sa pagpakigrelasyon ngadto sa Dios. Nga tinuod nga Dios ba? Kana bang kaluwasan nga atong maangkon? Kanang kinabuhing dayon. Nga unta maghinulsol na ta. Maghinulsol ta kana modawat sa kamatuoran nga kita usa ka makasasala og wa gyud tawo nga musaka sa langit pinagi siyang kaugalingong kabubuton sa iyang kaugalingong pagpaningkamot. Wala gyud. Kay walay tawo may galang nga nisaka sa langit nga iyang kaugalingong force ang gigamit. Iyang kaugalingong kusog ang gigamit. Wala. Daghang mga tao nga tuwa sa langit. Si Elijah, si Enoch, si Apostol Pablo, si John. Daghan. Nganong kabalo man kanoy? Kisulti na may galas bala ang kasulatan. Nganong nakasulti ta na, nganong kahibaw ta tungod sa kasulatan nga dili maglimod. Kay pulong sa Dios, si Kristo mao ang pulong ug ang pulong mao ang Dios. Wala tayo igong panahon may galas pagpadayon pa. Sanglit,
Napupos na ito panag-uban kay ang tanang butang dining kalibutan na doon naman gyoy kinutuban sama sa itong panag-uban nga adunay panahon sa pagsugod ug dinhi magutloa oras na usab sa pagtapos. Ug di na to siyangan ang panahon kay mintras buhi pa ta may panahon pa nga maghinulsol. Ayaw pa buta kay ang atong kinabuhi sama gihulagway sama sa bula o yamog sa kabuntagon. Nga takulahaw mo pakita sa sayong taknas kabuntagon apan ang pagtaas sa adlaw mawala raw sa gihapon. Ang kinabuhi sa tao gihulagway sama sa bulak nga dunay pagbuswak ug dunay panahon sa pagkalaos. Mao gyapon ang kinabuhi sa tao. Dunay panahon sa pagkatao ug dunay poy panahon sa pagkamatay. So asa man ta paingon og unsa may atong buhaton gikan sa atong pagkatao ug paingon ngadto sa atong pagkamatay. Kanang tunga-tunga nga bahin unsa may atong paghimuon niya na. Taas nga lugway ang gihatag sa Dios nga ni kanato pero wa gyud ta nakakaplag sa gusto sa Dios. Ang gusto sa Dios nga ang tao makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Whosoever gi-address sa tanang mga tao. Whosoever si bisan kinsa wala magtudlo may gala ang pulong sa Dios og usa ka grupo o usa ka unsa ba? Relihiyon o unsa ba? Naa ba sa gipili nga mga tao? Wala, si bisan kinsa. Mao nang naa ang address sa Ginoo. Kanang iyahang si bisan kinsa ang motuo og mosalig kaniya, makaangkon kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan may galang kaluwasan gitanyag sa Dios. Gitanyag sa tanang mga tao. Dili na to usika ng panahon. Sama sa giingon ni Steve Jobs nga siya nakaunahuna samtang siya dito sa operating room. Nga dili day maayo nga ang mga anak tudluan kung unsaon pagdato. Ang maayo day nga buhaton sa mga ginikanan nga ang mga anak tudluan unsaon nga makigrelasyon ngadto sa tinuod og buhi nga Dios. Kay ang Dios buhi. Ang Dios may gala makaluwas gyud. Mo ni pasalig may gala sa Dios. Og sangan sa atong station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kabrad sa kangina Nonoy B. Magpasalamat og moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang tulumanon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.